Mayong buntag kanatong tanan. Sama sa gyapon, basta wala nga atong leader, wala ang lugar nga pare. Ako gud ang celebrant. Ako ang mahimong bida. Dili por bida. So atong tema karon nga karong Domingo, mga kapistahan sa Panginoon ug ang naghatag sa kinabuhi. First of the Lord and giver of life. O ang tema karon, ang matag kinabuhi bilihon sa mata sa Diyos ang naghatag sa kinabuhi. So atong balikyan tayo ang kabilihon sa kinabuhi sa katao. So, every life is precious in the sight of the Lord, the giver of life. So, kung sa mga atong mabuhat, kung kita concern, kung sa ka-importante, o kung sa mahindanon ang kinabuhi sa tao. So, itong hinungduman na ang number of incidents kay kini nga tema na kisgot kini sa mga kinabuhi sa tao nga gitakda na namatay sa dili pamatao. Kung atong tanawon ang statistics nitong last year, around 1.1 to 1.26 million induced abortion kada tuig. O nag-increase kini matag tuig as many unintended pregnancy and termination. So, nagikan gid kini sa unintended pregnancy. Unsa maning unintended pregnancies? So, kanang dili tinuyo, kanang dili nimo intensyon nga magbabdos sa mga kababayan, kay mga babae ra mga magbabdos. Ang mga lalaki tigmabdos na. So, mahimong magbabdos kung babae ra. Nagid na kalabutan sa lalaki o babae. So, tuig-tuig nag-increase ang atong incidence sa abortion. So, alarming. Kinsa man ang adunay concern nini nga panghitabo nga usaon man nato nga mahimong mapugnan kining maong pagtaas kanunay sa incidence sa abortion. Kay kita pro-life man, gitawag kita nga tigpatunhay sa kinabuhi. Ug unta sa atong simbahan makita nga kita pro-life. Dili ni sa mga batan-on kung dili usab sa mga magtiayon. Nagsugod kini sa magtiayon o daghan gyud dinhi usab sa mga batan-on. Kining teenage pregnancy. So kining unintended pregnancy, significant public health issue with over half of all pregnancies unintended by limited contraceptives, access and installed reproductive health law implementation. So, gobyerno nato naggamit nining reproductive health law, kining RH law, nga pag-apod-apod sa mga contraceptives
So saway ni sa iglesia, sa simbahan nga pamaagi. So isa ra ka pamaagi ang giuyunan sa simbahan, maura ang rhythm, kalendar. So sahay lagi di masayop po ang kalendar. Masayop paggamit sa kalendar. Basi ang kalendar gihapin. So murang gyapon. So kalendar nagyabay masipyat tungod kay uban sad sa mga asawa dili pod regular ang kini ang menstruation. So munang masipyat gihapon ang kalendar. But kining sa pamaagi sa gobyerno kining mga contraceptives, so gibawalan o kini ang wa ni uyo nini ang iglesia. O diha nagikan ang kini ang unintended pregnancy. And then kining gitawag og teen pregnancy crisis. 50% in pregnancies among girls 10 to 14. So muni ang dili pa angayan ba? Kini ang napa sila sa puberty stage. So ang ilang reproductive system ani dili pa mature. So tungod lagi sa social media, musad na usahay makadili maayo sa social media kay daghan kay mga kining ato makita nga dili maayo labi na sa mga batan-on. So another effect of abortion is maternal mortality. So bisan og daghan gyud nga matay nga mga inahan nining abortion, sige lang gyud gihapon og kahitabo. Bisan ang gobyerno nagbana nini, mapriso ang magbuhat nini og nagpractice nini. Dili lang ang mama nga naghimo nini kundi apil usab ang nagbuhat niini kana ang nurse baka doktor baka mapil og priso nini nga practices. So as a church, unsaon man nato nga mapugnan kining kini ang pagpatay sa kinabuhi sa wala pa nataw nga mga binuhat. So muni ang dakong hagit sa iglesia o isip iglesia kita giuna ang mo buhat nini. Kita una mo aksyon nini nga dili maayo nga panghitabo sa atong palibot. So sa mga batan-on, so giawhag kamong tanan nga magmatngon ta sa atong pagkakita. Kaya dili kita mahimong apil nining mga incident nga akong i-mention karon. Diya sa atong gipangbasa gani ng readings, first, second, og Ebanghelyo. Ang matag kinabuhi bililhon sa pananaw sa Ginoo. Ang gitawag og naghatag sa kinabuhi. Ninit kayo nga paghinduman nga ang atong kinabuhi dili aksidente, dili sayop o dili walay bili. Aduna gayoy bili. Kaya ang Diyos mismo ang naghatag o naghimo og tig panalipod nining tanan. So dili ta makaingon nga walay bili ang akong kinabuhi. Muna ako na ling kutloon o kining batawa ni bili. Nagsamok-samok lang din sa akong kinabuhi. So ang matag binuhat bililhon at tubangan sa Ginoo. Diya sa atong unang pagbasa karon, diya sa Genesis 1:26-28, giingon nga gibuhat sa Dios ang tao sumala sa iyang dagway ug hulagway. So kung gila nato ang Ginoo nga labing gamhanan, walay butang nga dili mahimo sa Ginoo, walay posible sa Ginoo, ug kita gihimo sama kaniya. Wala siya mogamit og bisan unsang hulmahan nga ubos o ordinaryo.
apan hulmahan nga mao gayud ang iyang kagalingon og talagsaong pagka-Dios. Muna ang atong imahe, isip mga katawhan nga gimugna sa Ginoo. Ug tungod dinhi ang tao adunay kabililhon, adunay katahom og dignidad nga dili pwede pulihan o ilisan. Ano bitong kining pulihan og ilisan ba? Kadang magparitoke murag dili na kabubuton sa Dios. Kay ini man siya dili pulihan o ilisan. Kadang magpagwapa basig daot ang pagagwapa. Aw magpagwapa ba? Kadang gikan sa dili kagwapa, magpagwapa pagayo. Kadang plat og ilong, himuong taloy-toy nga ilong. Kay ingon man dili pulihan o ilisan. So nga na kabililon ang imahe nga gihatag sa Ginoo sa matag usa kanato. Pero nga to sang reason kay para gid mahimaya pag gid ang Ginoo sa tong kinabuhi. So muna atong rason nganong magparitoke ang uban. Tingali, di sa pagingon nga sala sila o sayop sila. Ang Ginoo ra gyud nasayod kung unsa ang angay kanila or nahimuot ba ka ang Ginoo sa ilang gibuhat. Og tuod kay ang Dios mo'y giver of life. Yang gingon sa tao nga mulambo, magpamilya, maghigugmaay o magtinabangay ang usag-usa para sa kinabuhi. So mulambo, mudaghan, muswag o magpamilya gyud. Ano may ubasan nga dig pamilya. So di lang ta mag-comment sa mga tao nga sama nini. Ug maghigugmaay, magtinabangay sa usag-usa para sa kinabuhi. Ang pamilya o kinabuhi magyud ang unang regalo sa Ginoo nganhi kanato. Sa munang kinahanglan gid nga mag-amping ta, amping nato ang kinabuhi. Bisan ka ng kinabuhi nga wala pa intawon mataw atong ampingan kay nananay kinabuhi. Kada bitong magrason bitaw nga wala pa man na mataw, father. Okay pa na kay wala pa man mataw. Wala pa day kinabuhi. Kay yang pagimhawa na sabay-sabay ra man sa inahan. Dili gid na mao. Kay once nga abot na ang cells sa kanang egg o ang sperm, diha nagsugod ang kinabuhi. So kada bitong kung pa man ka adlaw, simana, isa pa na ka simana, dugo pa na. Nananay kinabuhi. Bisan pag dugo pa na, nananay kinabuhi. So muna ang kalabitong kanus aman magsugod ang kinabuhi. So muna ang pagsugod sa kinabuhi, ang pag-engulf sa engulfing of sperm and egg, muna ang pagsugod sa kinabuhi. Nananay kinabuhi. Bililho na natubangan sa Ginoo kaya nananay kinabuhi. So kita, labi na sa mga batanon nga babae, para makalikay ta nining mga si incident kasama niini, mag-amping gid ta. Kay lisod na kaayo ang kita mooy initiator nining maong advocates. Kita mahinihinuon maoy mag una-una og himo niini. Sa muna nga wala bagyoy kini ang pagbasol nga mag-una. Diya sa itong ikaduhang pagbasa, si San Pablo nag-ingon nga walay makapahimulag ka nato gikan sa gugma sa Dios. Sa dili ang katalagman, dili kamatayon, dili ang kasakit, o dili bisan kinsa. Pinaagi ni makita nato nga ang bili sa kinabuhi dili mugawas. O dili pakagawas tungod sa kalisod, sakit o kapakyasan. Ang kinabuhi bililhon kay ang Dios na higugma og nalipod dinhi hangtod sa kahangturan. So muni ang giingon ni San Pablo, Apostol San Pablo, nga walay makapahimulag ka nato gikan sa gugma sa Dios. O sa may implication ini ngadto sa pagkuha sa usa ka kinabuhi
nga gikan sa sabakan sa inahan. So giwali itong mga niaging mga months baka nga we are bound to sin. Makasala gid ang tao. Ang kanang atong pagpakasala labi na atong focus karon kay kining abortion, ang pagkuha sa kinabuhi diha sa atong diha sa tiyan sa inahan. Sala pero usahay mukondem ta sa atong kagalingon ba? Dili ta magkondem sa atong kagalingon kay ang Ginoo wala pa man mahuman sa atong kinabuhi. Every time nga we commit sin, labi na nga nini mo nang gitawag og mortal sin na may gi-categorize mo kuning ilang gi-categorize ang sala ba? Na gitawag og menial sin na po'y mortal sin. So kining abortion, so mabilong ni siya sa mortal sin. So unsa maning mortal sin, muning sala nga ikamatay. So dili na to i-condemn atong kagalingon kay tingali nasayop ta. Nalimbungan ta sa kalibutan. O ano na pa chance? Ano na chance nga mobalik ta diha sa pagkat-on o mobalik ta diha sa pagbulutan sa Dios. Dili na to i-condemn nga nakahimutan nini impierno na gid ta. Kaya ang Ginoo gugma og ningon siya walay makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios. So bisan nakasala ang tao, dili kada makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios. Pwede gihapon ta mo balik, madagma ta karon bakod og balik sa Ginoo. Madagma ta ugma bakod og balik sa Ginoo. And every time nga makahimo tag sala, ayaw na lang ipagligid-ligid diya sa pagpakasala. Balik sa Ginoo, bakod ug balik sa Ginoo. Mao gyud ang atong ibutang sa atong kinabuhi. Dili nato i-condemn ang atong kagalingon sa mga di lang sa mga kababayen-an, pati pod sa mga kalakin-an nga mo'y hinungdan niining tanan. Pero ang pro-life, dili lang kini siya kini ang naghisgot lang mahitungod sa abortion. Dili lang limited diya sa abortion. Napoy mga instances nga gikinahanglan ng pro-life diya sa ubang mga butang. Diya sa itong Ebanghelyo, giingon ni Jesus nga ang labing dakong tao sa gingharian mao ang sama sa bata. Unsa man na ning bata di ay? So, nakaibalon taon sa ang kinaiya sa bata. Amot ka og napabali sa bata karon. Kay basin kini nga kuan ba? Basin kini nga sitwasyon bata ni kaniadto. Bata ni katong panahon pa ni Kristo. Amot karon nga bata kung mao ba gyapon pero ngalan nga bata mao gid gyapon ang tingali ang buot ipasabot ni Ginoong Kristo. Unsa man ang kinaiya sa bata di ay? So sama sa bata nga mapainubsanon, walay hambog og nagsalig sa Dios. Sama sa bata ba nagsalig kanunay sa ginikanan, labi na kung di pa ka maog pangwarta. So kanunay gid na nagsampit sa pa palit ko ma, tagay ko kwarta pa, tagay ko kwarta ma, mao na ang kinaiya sa bata. Nagsalig sa ginikanan. O gusto ni Ginoong Kristo nga magsalig pud ta kaniya. Nga in every situation nga natay paginanglan dangop ta diha kaniya. Gihagit ni Jesus ang katawhan nga dawaton og higugmaon ang mga bata og ang kabus og ang labing huyang. So gikaingon ko na dili lang intended sa mga katong mga bata nga gi-abort kung dili ang atong pagka pro-life mao tungod sad sa mga kabus. Kanang mga nag-uyayod sa kalisod nga
may na lang sa kadlaw makakaon og kumplito na ay kanon sudan. Uban gyud pan in town sa kadlaw nga gikan pagid sa pinangayo. Og ang labing huyang mao ni ang gikinahanglan sa pro-life kita nga mga Kristohanon, kita nga nasa simbahan, mao ni ang atong angay nga tagaan ug pagtagad. Kaysa ilaha makita ang pagkamatinud-anon nga kinabuhi ug ang presensya sa Dios. So kana bitong wala gid ka kanang wagig kay kapanghinambog ba. So layo ra sa ato ang kani ang manglimbong ka. Kaya wa makamanad sa pagpanlimbong. So every time nga naay ipabuhat sa imo ginang buhaton sa tinuuray. Kanang wa gisagol nga panlimbong mo na ang kini ang mga kabos ug mga huyang. So mo inosente na sila sa mga dagkong butang. Di para sa nang mga maro-maro na kayo nga di gid mo trabaho og walay ila. Bisag na sweldo naagid gyapon ang under the table. So nga na ang nakadiferensya sa kabos og sa kanaang nakasinati na og pagkahayahay. Huyang wala laing gisaligan, nagsalig o dependent kaayo. So diha makita ang ilang pagkamatinud-anon. So muna ang atong angay nga tagaang pagtagad. Ang pagdawat og pagprotektar sa bata nagpasabot nga ang matag kinabuhi bisan sa ilang kagamay bililhon. Bisan sa atong gamay nga pagtabang sa mga tao nga wala gyud makaluluoy bililhon. So matag higayon nga magbuhat kita ug matarong ngadto sa kag isig ka tawo bililhon. So ang atong focus unsa ka bililhon ang paghatag ug pagtagad, paghatag og kinabuhi ngadto sa ubang tawo pinaagi sa atong pagtabang diha kanila. Maigsoon, kung moyon kita nga every life is precious, pasabot kini nga ang matag bata sa tiyan, matag tigulang, matag masakiton, matag kabus, matag nadagma sa sala, matag pagpakasala, ug bisan kadtong lisod higugmaon sa kalibutan, ang Dios walay gipili. Ang tanan iyang gibuhat, iyang gihigugma, ug iyang gihatagan og bili. Mao na ang angay natong ikinabuhi kini nga klase nga kinaiya. Walay pagpili. Pero nagyapon tay ato gyapon ang category kini ang pagtabang ba. Katubit tawag na ay survey sa una nga survey may tungod sa kini ang mga benepisyo ba gikan sa gobyerno na wala ni gipili bisag kinsa ni labi na tong COVID bitaw wala ni gipili. So wag ito ipagpili bisan og dato pobre o nasa middle class wala gipili. Pero kanang uban sa mga survey ba nga wala ni gipili gihapon. Pero pag abot na sa final kining kuan, na dawat ka, nakapasar ka sa interview, nakapasar ka sa survey. Pero pag abot sa final, ay, professional man imong ginikanan. Ay, daghan na dayon kay kuan ba? Daghan na dayon kayo bikil. So, dili ni way pagpili. Pili niya. So, ang gingon sa Ginoo, ang Dios walay pagpili. So, diya sad sa in other sense, in other realm, ang walay pagpili, mo sa ni ang grasya sa Dios. Walay gipili ang Dios. Madato ka, mabatanon ka, matigulang ka, o bisa unsa ka pa, basta kay mobalik ka sa iya, di wala siya ipagpili. So ingana ka precious
kita atubangan sa Ginoo. Kita usab diya sa atong pagkinabuhi matag adlaw. Kinahanglan atong butang sa konkreto ba ang atong paghupot niini nga kinaiya nga every life is precious. So, kung precious ang matag kinabuhi, so atong i-consider nga importante ang matag kinabuhi. O importante ang matag tao sa atong kinabuhi. So ato sa tagaagbili ang matag tao sa atong kinabuhi. Labi na ning usahay bitaw ning kanang tigpautang ba. Nganong nangutang man kay wala in tao gamiton, walay ikabayad. Apan subo lang palandungon nga nangutang na gani. Nya wa gini kasiguruhan kung kanus abayran. Kay di man niya kontrolado ang iyang kinabuhi. Niya pag mulapas nagpila ka adlaw, grabe nga balikas. Grabe na nga panginsulto. So ingani usahay ang kini ang realidad ba? Asa man ang giingon nga every life is precious niya na. Father, kini ang sala din na ang magpaporsinto. Di ko makaingon nga sala ng pagpuporsinto kay pero kung masubrahan na pon, sala na sad na. Kaya naman sa uban nga ayaw lang na agporsintuhi. Ang magpahulam ba? Ayaw lang nagpatubuhi. Nga maikog sad do ang naghulam. Ayo, ato na tubuan. Kay basin sad og di na sa pabaylohon kung dili sad maghatag og uan. So yung anang give and take ba? Give and take. Kini ang dili bitaw walay kini ang pakapin nga dili maayo nga kini ang pulong. So nga nakasagaran sa akong naobserbahan sa mga nagpautang nganong ingana man ang kinabuhi nga hayahay unta apan naay dili maayo gihapon. So ako naobserbahan sa mga ako lang lang observation. So kasagaran gid sa nagpautang nga mura og nahimong nagmauswagon manggaling financially apan diya sad sa iyang pamilya sa ilang mga anak. So nagkaguliyang pod. So kasagaran sa rason kay mao na nga maghatag og mga pulong nga makapasakit sa tao. So ang Ginoo siyang giingon nga matag kinabuhi precious. Mao na nga matag usa kanato gihimo sa Ginoo sama sa iyang hulagway. Nya kung kita nakaminos sa iyang sa atong isigataw ang buot pasabot kana kami nusta sa Ginoo kay sama man gyapon ta sa hulagway sa Dios. So in return bisan tuod og ipanalanginan sa iyang pagnegosyo. So nagigihapoy sukli nga dili maayo sa iyang kinabuhi. So nga na ang kini ang kinabuhi sa tao. So mag respeto ta sa usag-usa bisan tuod og ang naging burak ba ayaw kay gisugot ta sa Ginoo sa pagtagad nining every life is precious. Kung ato lang gid bitong ibutang sa tong kinabuhi kining giingon nga every life is precious, linaw gid ang kalibutan, linaw gid atong palibot kay mupatigbabaw man gid ang kini ang peace. Kay usaon nato pag unsa may tagubot kung kita nagsali o gining nagrespeto sa usag-usa bisan tuod og mura og bugat na kay ba pugni lang kay muna ang gisugo sa Ginoo kanato sama sa gingon ni Kristo ba pasagdi lang kay sa pagbuhat niini atong gituman ang sugo sa Dios. Mura kanuya na yung atong ibutang sa atong anahuna usahay murag na agargabyado ta murag ikaminusan ta apan pasagdi lang kay muna ang gisugo sa Ginoo kanato og pinagis atong pagbuhat niya na atong giangkon ang pabor nga gikan sa Ginoo. Busa karon gitawag kita nga mubantay sa kinabuhi. Kita nga mga pro-life magbantay ta sa atong kinabuhi, sa atong kaugalingon, sa uban, sa atong pamilya, sa mga bata
sa masakiton ug sa katilingban. So dili lang kay sa tong kagalingon nato magbantay, kung dili di kining sa uban pod, di pod nga manghilabot pud ka sa uban. Kung dili magbantay ta nga ang atong irasyon sa uban kanunay nga maayo. Dili kay magbantay ta sa uban, manghimantay pud ta sa uban. So dili pud na mao. So ang pagbantay sa uban mao nga atong atimanon ang atong pakirelasyon diha kanila. Kita gitawag nga mahimong kahayag, mahimong kalipay, mahimong paglaom sa uban. So kita nga gipanalanginan sa Ginoo, mao ni ang atong angay nga huptan. Dili ta kay naata sa taas, ato lang sa nang pangtuk-o nang nasa ubos. Kita mahimong kahayag sa uban. Kita mahimong kalipay sa uban. Kada bitong ay salamat ni abot si Kuan. Makabaylo na yung karon. Uban sad di ko magpakita kay sig mabayluhan ko. So ingana ang imahe ba nga nahimutang paglaom sa uban. Nga ang tao makita nato mura og magaan ba? Magaan ang ilang gimbugaton tungod sa atong panagway nga kanunay mapahiyumon. Pero kung atong panagway gani murag kanunay nga nagkaning kuan kanang gikan gikasab-an, nagmugot lang kanunay, naglungot-lungot, na wagid nay kahayag nga makita sa atong isigataw dinhi kanato. Ug labaw sa tanan kita gitawag nga magpasalamat sa Ginoo kay siya ang tinubdan sa kinabuhi ug ang gahom nga nagaparalipod sa atong kabililhon. So magpasalamat kita sa Ginoo. So every time nga natay mga success sa kinabuhi, magpasalamat ta sa Ginoo. Every time nga makatabang ta sa uban, magpasalamat ta sa Ginoo. So mao na ang purpose. So hinaot nga nining entero nga semana, ug dili lang nining entero nga semana, basin og ay sanay ka semana day, atusong ko lang isa ka semana. Humana ni free na. So dili pod kini lang nga semana gihimo lang ning kini ang butang na ning moy atog yung sa ulog ba. Pero dili pod kay karon nga semana kundi sa tanang tatibok natong kinabuhi atong ibutang o atong ikinabuhi nga ang kabililhon sa kinabuhi mo'y atong mauna sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. So mao na itong Ebanghelyo ug yang tanan sa pagparindog.